Oh, di ba? Nagawa kong ma-perfect ang dua, dear. Bitaw, guys, mag-real talk na good puntaan, di ba? Kana bitang uban nga gusto mag-vlogger, di ba? Daghan kayo sa ato karon gusto mahimong vlogger. Pero, ang pangutana, unsa ba ang kinabuhi sa isa kapag ka-vlogger, guys? Unsa man malipay ba ta usahay makaguol? Successful ba ta usahay pakyas? Mao ni ang atong topic karon kay nahibalo naman ta karon nga daghan na kay mga vloggers nga dagko na kay mga kita dinhi ba. Naa na puy daghan nga gusto pud mahimong vlogger para makatilaw pud taon in taon o kanang mga pasweldo ni Mama Meds. Pero mao ni ang atong topic karon, guys. Kung ikaw gusto na nimo gyud nga mahimong vlogger, kinahanglan imong pangutanaon ang imong kaugalingon kung ready na ba ka mahimong usa ka vlogger kay. Abi ninyo, guys, ang kinabuhi sa usa ka vlogger dili tanan kalipay. Daghang kaig mga kasakit, pag-antos og pagsulay kay ngano. Ang kinabuhi sa usa ka vlogger kinahanglan ni diri og dedication, kakugihan, pasensya og fighting spirit, guys, kay dili lalim ang isa ka vlogger, no? Usahay makabsan gyud to og atong himuon dinhi parang lang naatay ikahatag sa atong mga viewers. Unya, kung kita pud, guys, na atay mga trabaho adi serta mag-vlogger, ayaw ninyo og biyae labi na kung ma-monetize na ta. Dili gyud ninyo bulagon, guys. Ayaw gyud ninyo undangin na kay ang kinabuhi sa isa ka vlogger dinhi, guys. Dili gyud na permanente swerte. Oh, swerte ka karon, ugma swerte ka, pero wala ta kasayod nga sa sunod nga mga adlaw og swerte pa bata kay ang kinabuhi sa vlogger, guys. Wala gyoy, wala kasiguraduhan. Mauna nga og magdesisyon ka nga mag-vlogger ka, sige lang, himua lang nimo ni nga kanang palipas oras ba kanang pastime lang nimo ba. Ayaw ni nimo himua nga imo yung pinaka-personal nga source of income, guys. Kay sa tinuod lang, dili gyud lalim ang usa ka vlogger, guys. Kay ug mapakyas kag kausa unya dili na kaganahan unya gibiyaan na nimo ang imong trabaho sa una nga mao imong gisaligan. Wala gyud tay kapadulngan, guys. Mauna nga kung gusto nimo mag-vlogger, pwede man mag-vlogger. Ayaw lang gyud in taon ninyo isurrender ang inyong unang panginabuhi kay ngano dili lalim ang kinabuhi natong mga vlogger. Dili ta adlaw-adlaw ganahan nga maghimo og mga content kay usahay mahubas baya ang atong utok, ha? Mahubsan pud baya ta og mga ideas. Mauna nga og samtang natay mga trabaho lang ta og naatay higayon mag-vlog lang gud tagod. Dili yun nato na siya full time unya pasagdan na nato tong atong una nga panginabuhi, ha? Maunay sikreto sa usa kay wala ra gyud tay pagbasol nga mauna. Ayaw lang gyud ninyo in taon og kanang himuag kanang pinaka kuan ninyo ni pinaka lig-on ninyo nga source of income kay ang uban din hang atong nangakitaan nga mga successful sila, guys, kana man gud sila, guys, kay daghan naman gud na sila mga ideas, guys. Unya kanang kuan na gud sila ba abtik na gud sila muhimo unya og naay mga viral ila man pong sundog-sundogon unya basta naa gyud na sila distinct gyud na sila nga mahimong vloggers. Pero kita nga mga kanang nagsugod pa lang unya pagutay ka malaman sa mga kuan-kuan dire pa ikot-ikot na ayaw in taon na to i-give up ang atong mga trabaho, ha? Tambag raning ako. O dili gyud lalim ang isa ka kinabuhi sa vlogger, guys. Mauna nga maminaw mo, ha? Bantay bitaw, tanaw na to, ha? Aron walay magbasol sa ulahe. Di ba? Na perfect ngali na ako ang piano karon, oh.